Okay, game to na ta. Game 1 na niya daw ang Team Toledo ani. Ismail siya si Richard ug siya Carabao. Kontra ni Boss Jerry. Itsoy. Og siya Rexan. Game to na ta. Servisyo ka po Rexan. Outball, puntos. 1-0, 2-0. Kanito nga baha diri under ni Yads Casinillo promotion. Pagka naghanag tao na to diri. Shout out ko ang hilo ko gaya na ako karon tapad na ko diri sa kong kilid ha. Matik. Outball. 3-0 na, 3-0. Servisyo ka Rexan para 4. Patay tanan. 4-0 na, 4-0. Bloy. Shout out kay Bustoni ha. Bustoni nakakaroon diri ha. Bustoni naboy bal. Si Midis ug si Acordo. Shout out ko ni Ma'am Maricel ko diha. Pagka Hiluma. Taray. Urabis na siya Chassis dito. 5 na. 5-0. Wa kasod. Servisyo ka Rexan para bali. Ay ka. Kantuhan. Para bali ay. Bali na sultada. 6-0 ang score. 6-0. Yan, klaro na yan. 6-0 in favor sa Team Arunda. Servisyo ka po Rexan para City ni. Patay na. Grabe nakaspike si Itsoy dito. Puntos. City 0 na. Servisyo ka po Rexan. Patay na sad. Grabe gisiruhan ng Team Toledo ani ha. Shout out ko sa kamigo da Bulabog Bay. Awana. Ayay ka. Pagkalimpyo ha. Noy bisiro na. Sana man hiluma ra bane. Servisyo Rexan. Patay na sad. Wana gisiruhan ng Toledo ani. G0 para Sabado. Patay na. Sabado 0 na. Naunsa na ni. Peligro public og masiruhan gyud ning Team Toledo ani. Allah, nababaan gyud. 0 gyud. Og di natapos atong game to pagkadali sa score nga 12-0. Gisiruhan ng Team Toledo sa Team Arunda.